Ihan. Hala. Mamaak ne? Ha? Mamaak ni mga iro ah? Ginoo ko. Mamay ni sugat na ng mga iro. Ha? Video. Ay! Di mamaak. Inumbag ra. Di na. Gipaak na magugkog iro di asunook. Ha? Lagi. Wow, baka ah, guys. Lami man nakinilaw. Di panita na angayan. Vlog din yung hi. Hello. Pinanaan. Sayo sa buntag ani guys, dito ko sa may ibabaw nga bahin sa among barangay. Naglakaw-lakaw ko ani guys, pasingot sa bugan. Kay murag doon na manamatik dan sa kung bagtak guys, murag huwi man di ako ang gibaklay-baklay. Panagsarap po kumakalagan ng dapita guys. Ang panahon na madaghan sa mga trabaho, mga buhaton sa balay. Murag panagsara jud ko makalakaw-lakaw sa among ibabaw nga bahin sa among barangay. Mo ni guys, buntag sayo. Pag jud kaayo tao ani nga ni nakita nako guys, gawa sa atong usa ka mamanaay nga nagbaligyag isda sa kabuok dako. Mao sa gingaw ko na sa unahan guys, buntag palagi kaning sayo. Mao ni nga wa jud tawo natong makita ani. Ako pag jud nagtikaw-tikaw aning dapita guys. Og niabot na ko aning budiga ni Ondrili mo ni Sija. Sa tanto na kung video guys, nalabyan ko sa kong mga higala. Gapasingot pod kuno lagi sila. Pasingot sa ilahang lawas kay aron mugawas sa mga daotang singot guys. Ilala kong gilabyan. So ako sab guys, da sa pikas bahin na pod ko ni Agi. Huy na mga tuhod guys. May basakan. Mo na nga ako ang i-practice og lakaw-lakaw. Asa man taagi ani ha? Baka atikang titaani.
Mulatas ta ani guys kay mukuha tag view dito sa may basak. Gi labat manig alambre. Makatikang di ay. Ala. Jesus Ginoo. Taod-taod na pud guys nga wa ko makaani ning dapita. So ato ang aninawon guys kung unsay ato makita ani. Tuaman ako ang Mr. Nanagat man. Wa paro makaabot guys kay sayo kaayo ni no buntag karon ng buntag nila ka alas 5. So mauli gyud to mga alas 7, alas 8. Muna nga napatay time og lakaw-lakaw ani. Pasensya na po tag di ta kaabot sa iyahang pagpanagat. Mangrason ra pud tag maon ni. Hala lami ano di tan-awon ani Ani mga kalubihan. Hala. Mamaak ne? Ha? Mamaak ni mga iro Ginoo ko. Mamay ni sugat na ng mga iro. Ha? View, video. Ay! Di mamaak. Inumbag ra. Di na. Gipaak na magugkog iro di asunuok. Ha? Lagi. Wow, baka guys. Mao lagi. Di day to mamaak adlo ka kung mamaak to Ti ba pud nang mapubyo naman ko aning iro god. Mutan-aw talaga unsay nahuman na deg panganig basak. Hala mao ba? Wow, lami sa view. Pakita mo na guys sa view sa among basakan diri sa Panangatan. Mao ni siya guys. Nahuman naman deg pangani guys. Kana to makita ng mga green na mga munggos na din nagipuli nila. Human sa pagpangani guys, labi na og ting-init panahon sa buwan sa Abril. Munggos ang ilahang proxy guys. Lain na pong tanom. Makabawi-bawi gihapon po to sa gasto guys. Kay mahal man ang munggos. So na po ko magdugay guys, nilakaw na po ko, balik na po ko sa akong ang giagian. Rumalagay na ako nakita guys, kanang lubi nga nagsingki Ang nalabyan guys. Padayon ko guys sa unahan. Niyan ako agi ani nagsanga nga dalan guys. Nagsanga nga dalan sa among barangay. Patighog jud ko ani padong sa may basak guys ka magsubay ko kung doon na bay mga latang dagami dito. Manang gabaklay ra ko niini, wa ko magmotor ka wa man ko'y mahimong driver. Di mo ko kamo gamit og motor guys. So nagbaklay lang ko, nagsubay ko dito sa may basak niini. Pasensya na mo guys, akong tapuson ni akong pag-video. Dako na akong pasalamat sa akong mga viewers, followers sa ilahang mga pagsunod na ako guys sa way puas nilang pagtanaw.
O ako mo yun guys, daghan kayong salamat. Bye-bye.